Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful song. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gate with thanksgiving, and in his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good, and his love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Father, our God of goodness, thank you that today we dwell in your kingdom and to live in your presence. We are gathered here by your power to praise and worship you. We are grateful for this opportunity to unite us believers and encourage each other. May you continue strengthening and guiding us to walk by faith and give us spirit to listen attentively to your word. Let us not forget whatever we will talk, but take it to the world to walk more souls in your kingdom. We praise name, O Lord, for you are mighty. Amen. Please sit down. My dearly loved brothers and sisters in Christ, our hearts long for God, and we know we fall short of God's glory. So, let us now confess to God the ways we have individually and collectively fallen short of God's grace. Let us now have our moment of prayer and confession in silence.
Jesus died for our sins. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Amen. Madyaong hinaat, mayong buntag o good morning sa tanan. Mamalipayon kita nining una nga Domingo sa bulan sa Agosto diin atong celebrate the whole month ang Mission Month. O sa atong pagsimba karon kay unang Domingo ato pong saulogon ang sakramento sa balaang panihapon. Atong giabi-abi ang matag-usa kanato nining atong panaghiusa sa pagsimba pagdaig sa atong Ginoo ning matahom nga adlaw. Salamat kay murag wa man moagi dinhi sa ato atong depression o heavy rainfall ang atong mga igsoon sa Visayas o sa Luzon. Makita man nato sa Facebook nga nagbaha-baha naman dito sa ila. Unya kagahapon naglinog. Gipahimatngunan ta sa Ginoo nga ang atong kinabuhi kinahanglan atong tuloyron o atong ipakikambit ang atong pagtuo. Ang atong pag-abi-abi nabatay mga karon lang for the first time na kanhi murag kasagara na so ang atong mga kaigsunan nga nagasunod kanato sa pagsimba pinaagi sa Facebook Live ato sab silang gi-welcome og atong gi-abi-abi ato pod nga panghinaot sa atong mga kaigsuonan nga ilang bation nga kining atong simbahan diri sa UCCP Butuan City Evangelical Church sama sa inyong mga kasimbahanan sa mga dapit nga inyong gigikanan. Ako mong awhagon nga atong tamdan ang atong order of worship o kining atong church bulletin dili tanan atong pagabasahon dinhi, no? Ato lamang ipahibalo nga ang atong outreach sa Dunya Rosario nagauswag sila o nalipay ko pagtanaw sa
kining mga posting sa atong pastor J. Michael nga aduna na po'y ilang sugdan nga communicant class. Doon na sila ay mga outreaches sa kining purok, unahan sa baryo sa Dunya Rosario, o probably makatukod na po sila dito og laing house church. Salamat atong palakpakan ang Ginoo. No, nagauswag ta evangelical gining atong mga kinaiya. Apan usa ka makasusubo nga hitabo di magid kalikayan sa kinabuhi sa mga tao, ang partner sa magtiayong the late Roger o Naomi Concha, si Mr. Antonio Bardilas, amahan sa atong chairperson, gikan na sa laray sa mga buhi padulong sa paraiso sa atong Ginoo. O ang pamilya ana karon sa Kamingaw, hinuon anang pagbati nga sa umaabot nga mga adlaw ang atong mga minahal nga miuna na kanato ngadto sa pikas nga kinabuhi, ato rang ikahimamat o adunay grand reunion sa pagbalik sa atong Ginoo. Mao man ang atong comforting words nga kagabuhaton, mamisita ta sa atong mga kaigsuonan nga naa sa ingon ni ana nga panghitabo. Og ang angkol, no, ug suon sa amahan ni Pastor J. Michael Katubig, anaa karon sa Ace Hospital kay giatake pod sa kiniyang high blood, na siya sa ICU. Medyo dako-dako ang panginahanglan kay ICU, kining ICU matagtaod-taod na mga resita nga itunol unya mahal pod ning atong panahon ron. Busa mahimo pod ni nga reminders nato nga amping ta, discipline ta sa atong lifestyle aron di ta mausugbamak sa susama. Pero kung naay mahitabo ingon yana, kita ingon nga usa ka dako nga katilingban sa pagtuo, atong ipabati ang atong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Atong mga birthday celebrators karon si manahuna sa Pizza City, si Reggie May Villacorta, o sa Pizza J's ang atong usa sa atong mga deaconess, si Dr. Helena Tata Rivero. O ang atong wedding anniversary celebrators, Mr. and Mrs. Gaudencio Estrada karong Pizza J's. Ang uban wa nato tamdi tingali, mag-update pa gyud ta sa atong membership profile. Ato hinon silang kantahan og happy birthday og sweeter as the years go by. Akong ipahibalo kaninyo nga kagahapon, upat mi nga nakatambong gikan dinhi sa atong simbahan ang atong council chairperson o ang iyang kapikas si Ike, no, si Lilibet og si Ike, ako ug ang akong kapikas nakatambong dito sa LMX sa Love and Care Transformational Leadership. Anindot kayo mga kining mga discussions dito nga makapag-challenge gyud nato nga ingon nga gitawag ta sa Ginoo, dawat ta sa gasa sa kaluwasan
ang balang espiritu mulihok diha nato aron empowered ta diha sa atong pagsangyaw sa maayong balita. No, lain-lain taog mga talents, lain-lain taog mga gifts, pero diha sa atong pagkinabuhi mismo, diha sa maalagaron, mahigalaon, mahigugmaon, mapailubon nga pagkinabuhi, dako na kaayo og mahimong manifestasyon sa Holy Spirit nga nagalihok diha kanato. So atong dumduman nga matag Sabado alas 6:30 UCM o CWA dinhi sa atong sanctuaryo ang atong Bible study. Unya pagkahapon sa alas 2 ang binyo sa mga CYF, mga atong youth adto dito sa ila Reverend Villalbas Residence. O ang atong padayon ang atong Bible study sa Bingkilan matag alas 2 pod og sa Bernice alas 2 dito sa Obrero. Hinaot nga ang kining atong syudad sa Butuan ang atong mga kaigsuonan daghan na og mo-host og Bible study kay kining diha man gyud magsugod ang atong pagpakaylap sa ebanghelyo sa atong mga Bible study, no, mangimbitar ta og mga silingan. Padayon ta nga nangita og pianist kadtong adunay gasa na nga kamao mo wido sa kanang mga instrument, enhance pagyod pinaagi sa formal nga pag undergo og training. Unya ang tuition naatay kuanani financer. Unya ang nakanindot niya ni kung maka sulod na siya, makatandim-tandim na sa iya ang atong pianist karon kay kini atong pianist voluntary pero full time no, maka tinabangay ra tabang-tabang mo na nga di ta mawad-an og pianist instrumentalist kung naay atong mo apply na niini. O kagahapon wala man ko'y permiso pagikan sa atong Living Word Choir, pero murag mangandam na ang choir alang sa dako-dako nga preparasyon kung dili manggani Christmas cantata, concert o kadtong grand tung di pa ko makatuhog adto unsay ngan adto, pero ang atong conductor iyag yung explain nga i-involve yun nato ang tanan kay kita baya nga mga Christian churches gitawag nila nga evangelical, mga hingantahon baya ta. So kung ma-draw nato ang crowd nga mo participate with the leading of the choir and the singing groups, mas maayo aron ma-celebrate nato nga meaningful o colorful ang atong Pasko, pagsaulog sa Pasko. Malipayon ta nga sa miagi nga simana nakatigom o nadugangan ang atong panudlanan og 52,401 pesos. Ato palakpakan ang kaayo sa Dios kanato ya sa atong pagkamatinud-anon. Karon atong andamon ang atong kasing-kasing og una-huna alang sa katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. Labing balaan nga Dios, langitno namong amahan ug ginikanan, mahigugmaon ug puno sa grasya. Nagatkatigom kami nining balaang adlaw nga imong gigahin aron kami magahiusa sa pagdaig kanimo. Ug nining among panaghiusa, among hikalimtan ang among mga kabalaka ug mga kahangawa sa mga material nga mga butang. Hinoon among ipatugbabaw ang among mga pagpasalamat sa kinabuhi nga imong gipiyal
ilabi na sa mga birthday celebrators o ang mga wedding anniversary celebrators nining adlaw o sa mga adlaw ni ini nga semana. Og among kalipay nga imo silang hatagan sa dugang kahimsog sa panglawas. Lakip kami. Dugang kalipay, dugang katamis diha sa ilang pamuyo nga magapadayon sa paglig-on sa paglabay sa kapanahunan. Padayon ang among mga plano ingon nga imong gitawag diha sa pagpangandam, diha sa pag-organisa ug adunay maamong mga hitaligaman apan bisan panianang tanan. Dili gyud namo iaop ang among mga tingog kay ikaw ang among Dios nga malipay sa among panaghiusa nga paghimaya kanimo. Ug buot usab kami makapaminaw sa imong pulong nga pagadad-on sa imong alagad, among pastor, senior pastor, Reverend Noel Villalba. Aron Ginoo ang among mga kalipay madugangan ug ang among mga kabalaka mahanaw ug mapulihan kini sa mga kalig-on sa paglaom. Ug may among usab tinguha o among Dios nga pinaagi sa imong pulong. Daw magalakaw kami nga magasubay sa imong kabubuton. Daghan sa among mga katagilungsod, bisan among mga kaila ug bisan kanamo nga adunay mga disappointment, adunay mga kasakit sa pagbati nga usahay makapaluya kanamo tungod sa mga panghitabo. Apan among gisalig diha kanimo o among Dios nga bisan pa sa hudikatura o sa nagkalain-lain nga mga sanga sa among pangagamhanan, magapadayon ang dignidad, magapadayon o among Dios ang imong pagmando, ang imong pagdumala. Adunay among mga tinguha nga among i-lift up kanimo o among Ginoo. Kung aduna may among mga kahangawa diha sa mga buhatan, din among pagaduulan, ikaw magahatag og interbensyon aron ang kaangayan, ang ligid sa kaangayan magatuyok nga dili hinoon magalangay-langay. Dalaygon ikaw nga among Dios nga magatabang kanamo diha sa panginahanglan sa among mga kaigsuonan, ug dili lamang diha sa pinansyal nga namo nga pagtabang kanila, apan pinaagi sa among presensya ug sa mga pulong sa paghatag ug encouragement bisan sa among pagpahiyom o paglamano. Mabati Ginoo ang among panag-inigsuunay. Padayon kami nagaampo alang sa among nasod karon sa daghang mga importante o kritikal nga mga sitwasyon. Bag-o pa ang among Pangulo nagahatag sa iyang State of the Nation address sa miaging bulan, o magapadayon kami pag-ampo alang kaniya si President Bongbong Marcos, ang iyang kabinete, o sa mga katawhan, kalalakinan o kababayinan sa Kongreso, sa hudikatura, bisan pa sa mga military personnel nga naistasyon sa nagkalain-laing suok sa kapupudan, o padayon ng among pag-ampo
usab sa iglesia nga imong gitawag aron ang among mga pangulo magamatinod-anon diha sa nagkalain-lain nga mga kaakuhan ug programa. Padayon ang among pag-ampo o among Dios nga ang among tinguha sa pagbarog regain sa faith heritage o sa local autonomy. Magabarog kami nga imong gitawag aron ang kaluwasan nga among nabatunan amo usab kining ikapaambit ngadto sa tanan nga nagakinahanglan. Padayon ang among pag-ampo alang ni adtong adunay mga balatian. Ang uban kanila naas abanti nga mga pangidaron. Ikaw o among Dios ang among lauman nga maga-interben diha sa ilang kahimtang, magahupay bisan pa magahatag Ginoo sa kaayuhan. Nini nga panahon nga unang Domingo amo silang pamisitahan, among ipadangat ang sakramento sa balaang panihapon ngadto kanila. Ug busa andama sila o among amahan. Sila ng Miding, Arlan, Ber Codira, Steve Paronda, si Brad Urbano Lagrama, Helena Tata Rivero, Richel Jed Bertoldo, Mon Bisiro, Jonathan Katubig, og tingali aduna pay wala namo mahinumdumi apan malaumon kami nga silang tanan imong gitagad ug giatiman pinaagi sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug sa ilang mga mananambal. Miduyog usab kami sa panimalay nga gibiyaan tungod sa kamatayon ni Antonio Bardilas, usa sa mga pundador sa Dunya Rosario Congregational Church. O magapadayon kami Ginoo sa among mapag-ampo nga ang mga financial needs o bisan pa ang spiritual nga paghapuhap kanila ilang masinati. Ang mga biktima sa ulan nga nagkasinati og pagbaha didto sa Luzon, sa Visayas o posible sa ubang parte sa Mindanao ug bisan pa sa may-aging adlaw nga nakasinati kami sa pagtayog sa linog, ikaw padayon Ginoo sa paghatag kanamo sa imong kasiguruhan diha sa ilang mga panginahanglan ug sa pagdasig diha sa ilang mga kawadon, sa ilang mga pananom, mga property nga nangawala tungod sa mga panghitabo. Padayon ang among pag-ampo Ginoo sa matag pamilya, sa matag relasyon, sa matag problema nga nagkalain-lain nga mudangat. Hinoon, malaumon kami nga ang imong grasya magadala og kahupayan, panag-reconcile og magapahinumdom kanamo nga ang among Ginoo, ang imong bugtong anak, nagabisita kanamo dili lamang dito sa mga masakiton apan sa matag panimalay, ingon nga ang tanan nga laluwa sa pagtuo iyang mga disipulo og mga tinun-an. Busa magapanlakaw kami ug malaumon nga among iproklamar ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen.
For our scripture reading, it is taken from Ephesians chapter 4, verses 1 to 16. I repeat, Ephesians 4, verses 1 to 16. Therefore, the prisoner in the Lord, beg you to lead a life worthy of the calling to which you have been called, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love, making every effort to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to the one hope of your calling. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above and all, and through all, and in all. But each of us was given grace according to the measure of Christ's gift. Therefore, it is said, when he ascended on high, he made captivity itself a captive. He gave gifts to his people. When it says he ascended, what does it mean but that he had also descended into the lower parts of the earth? He who descended is the same one who ascended far above all the heavens, so that he might fill all things. The gifts he gave were that some would be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers, to equip the saints for the work of ministry, for building up the body of Christ, until all of us come to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, to maturity, to the measure of the full stature of Christ. We must no longer be children, tossed to and fro and blown about by every wind of doctrine, by people's trickery, by their craftiness in deceitful scheming. But speaking the truth in love, we must grow up in every way into Him who is the head, into Christ, from whom the whole body, joined and knitted together by every ligament with which it is equipped, as each part is working properly, promotes the body's growth in building itself up in love. May the grace of God be upon you and me as we listen to His words. Amen.
Salamat sa Living Word Choir. Maayong buntag sa tanan. Si San Pablo sa iyang sulat sa mga igsuon dito sa Efeso, nagpahinumdom nga siya samtang prisoner siya, samtang gipriso siya dito sa usa ka dapit. Nagpahinumdom siya sa mga taga Efeso nga magpadayon mo sa inyong tinguha nga buhaton ang mga buhat nga gihatag sa Dios kaninyo, nga dili mo buhatan sa paglaom, dili mo mag siak-siak, dili mo mag lain-lain sa pagtuo, tungod kay ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus, usara ang amahan, usara ang anak sa Dios nga gitahasan sa pagluwas, o kada usa ka nato gitagaan og gasa sa Dios aron sa atong mismong kinabuhi mahimo nato ang gitahas kanato. Lahi-lahi ang matod ni San Pablo, lahi-lahi ang calling sa mga mutuo kang Hesus, na ay apostoles, na ay pastor, na ay magtutudlo, na ay ebanghilista, na ay dikon, kanang mualagad, na apoy mga elders. Sa ato pa, daghan klase ang angay buhaton sa usa ka magtutuo. Depende sa iyang gasa nga gihatag. Kung doon na kay gasa sa pagpanudlo, maog yun na ang imong calling nga magtudlo ka. Dili lamang sa public school, kundi sa mismo nga simbahan nato. Kung ikaw magwawali, magpastor ka. Kung ikaw apostoles, gitawag ka alang sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga lugar nga dili pa naabot, wala pa maabot sa pulong sa Dios, na mahimo kang apostoles o evangelist. So sa panahon ni San Pablo, makatagna kita nga siguro wala pa'y 1% sa tibuok kalibutan, sa porsyento sa populasyon sa kalibutan ang nakabati sa maayong pulong si Jesucristo, ni Jesucristo. Almost less than 1% pag yun at that time ang nakabati sa maayong balita nga si Jesus manggadala o kaluwasan pinaagi sa iyang pagdawat sa atong mga sala dito sa krus, o pagbayad niini aron kita mahiusa diha sa iyang amahan. Nabuhat kini ni San Pablo ang pagsulat dili lamang sa mga taga Efeso, kundi sa mga taga Corinto, taga Galacia, taga Roma, o sa uban Colossians, o sa uban pa nga mga kasimbahanan. Huna-hunaon lang nato nga niadtong panahon ni San Pablo wala pa bayay eroplano. Kinahanglan barko o pila ka tuig usa ka moabot sa usa ka dapit. So dako kaayo ang iyang sakripisyo o nadakpan pagyud siya sa mga otoridad kay niadtong panahona dakpon man ang dili mutug-an nga ang emperador sa Roma mao gyud ang Dios. Kung pangutan-on ka kinsay imong gituhuan nga Dios, moingon ang mga magtutuo si Jesucristo nga anak sa Dios mao na among gituhuan. O ang mga gamhanan sa Roma moingon sa ato pa dili ka mutuo nga si emperador Nero kaysa pa nga emperador dito sa Roma mao'y Dios, dili ka mutuo. Dili na igo na para ma-priso ka o ngadto kung gahi gyud kag ulo nga patyon ka. No, mao man na ang nahitabo sa mga apostoles. Kadaghanan sa atong apostoles, San Pedro, San Pablo, uban pa, Juan,
si Santiago, namatay baya pinaagi sa gahom sa Roman power. Tungod kay wala pa may wala pa, dili pa dominante, 1% pa lang sa populasyon. Karong panahon na mga igsuon, daghan na karon ang population sa kalibutan na ay mga estimate nga 33% na karon, 33%, 1/3 sa kalibutan karon mga Kristohano na. No? Siyempre sa Europe, ang mga simbahan dito, mga Katoliko ba o Anglican ba o Protestante, Lutheran, dominante na sa Roma, sa Espanya, sa Inglaterra, sa Francia, sa Germany, sa Amerika, South America, diri sa Asia. Diri sa Asia medyo gamay lang ang majority lang diri sa Asia, ang Pilipinas, ingon nila the only Christian country in Asia. O ang Korea nga dunay mga 40% na Christian. Gawas niya na ang mga Christian sa Asia minority, gamay ra kaayo nga minority, pero paspas ang pagdaghan. Pananglitan sa China, nagaingon sila nga 130 million na ang mga Christian dito. Mas daghan pang Chinese Christians, house churches pa nga niyang uban, kaysa tibuok populasyon sa Pilipinas. Mas daghan pang Kristiyano nga Chinese kaysa tibuok populasyon sa Pilipinas, 130 million. Mas daghan pa nga ni ang Chinese Christian population kaysa tibuok populasyon sa Europa. Europe nga may sinugdanan sa mga missionary movements. Dito mas gamay ang populasyon karon nga Christian. Ang akong pasabot, mas minority sila kumpara sa China na dunay 130 million Christian population. Nganong ginahisgutan nato kini kay bisan karon mission month man karon, wala pa matapos ang pagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Tinuod na anay mga internet, na may radyo, na anay kuan, makaabot na gyud ang mensahe sa pulong sa Dios bisag asa nga dapit, bisag China, bisag Russia. Tanan nga mga nasod makaabot na. Pero ang pag matuto sa mga Kristohanon, dili sayon. Tanawa lang sa atong mga panimalay. Tigsimba ba tanan nga membro sa pamilya? Naaba sa inyong tapad, diha karon? Ang inyong bana, ang inyong mga asawa, ang inyong asawa o inyong mga anak, naaba diha? So, nagpasabot nga dili tanan nga nagtuo kang Hesus, dala ang pamilya nila. So naagihapoy evangelism nga panginahanglan sa atong simbahan. Sayop ang huna-huna nga UCCP mangkata, UCCP Butuan Evangelical Church na mangka kita, nandili na kinahanglan ta mag-evangelize. Dito na ta mag-evangelize sa mga gawas, pero mismo sa atong simbahan kinahanglan gihapon og evangelism. Kay dili man usahay kinasing-kasing ang pagdawat kang Hesus. Usahay mo dawat lang ta kang Hesus kung naa na gyud dako nga katalagman sa atong kinabuhi, sama nang masunog atong balay, simba ko lang, o unsa pa yung mga sakit nga moabot nato, diha lang ta mutawag sa Ginoo nga moingon, Ginoo, luwas sa ako sa akong sakit. So hantod karon naagihapon tay August na mission month man karon, no Pastor? O mission month karon, nagsugod ta. O gipahinumduman kita ni San Pablo nga ang matag-usa ka nato gitawag sa atong Ginoong Hesus nga magsangyaw sa maayong balita, nga ipatuman ang mando nga ang tanan makakat-on sa
kaalam diha ni Hesukristo. Kinahanglan mahibaw kita kinsa si Hesukristo unsay iyang gihimo o unsay iyang gisaad o kanus asya mo balik pag-usab. Kining tanan kinahanglan ipadayon o dili pasabot nga tigsimba kita wala nay problema. Bisag 33% sa kalibutan karon ang kadaghana ang pinakadako nga relihiyon, Christianity, na manggihapoy mga gira. Bisan dito sa Israel na manggihapon ang Israel versus Gaza, Palestinians. Sa Ukraine na manggihapon. Unsa naman ang kapuslanan sa United Nations nga gibuhat aron dili na mag-away-away ang nasod. Sa basihan nga ang tanan managsuon. Matud pa sa United Nations, we are all brothers and sisters. There is no country that is greater than another country. We are all equal. Mao naman na unta. Pero mga igsuon, walay katapusan ang tawag kanato nga atong danihon ang mga tao diha paingon kang Hesukristo. Evangelism continues to be a valid thing. And labi na sa ato, ang atog yung pangutanon is our Christianity truly transformative, redemptive, kanang makaluwas pagyud ang atong pagtuo. Nakaluwas ba kita sa mga tao nga nakaila kanato nga moingon sila nga Kristiyano na siya, moapil ko niya ng simbahan niya kay tinuod na siya nga Kristohanon. Are we redemptive Christians? Sa kinabuhi nato, makadani ba kita og mga tao nga moingon nga ingon ana gyud ang gusto nako nga Kristohanon, moapil ko sa inyong simbahan. Imbes nga masiak ang atong simbahan, madugangan hinuon. So mauna ang atong leksyon. Mga igsuon na alam ko'y 5 ka pahinumdom aron mahimo nato ang tawag. Therefore, remember that you have been called to the calling that God has given you. Kitang tanan gitagaan og gasa o gitawag kita sa pagsangyaw sa mayang balita. Ang ako lang ipahinumdom sa inyo 5 kabutang nga angay natong buhaton aron mahimaya ang Dios, aron mahimuot ang Dios kanato. Kay sulod ni ining panahon gikan sa panahon ni Jesus hangtod karon, daghang gira, daghang away. Mismo sa sulod sa simbahan nag-away-away. Naay gitawag nga Pelagian, naay Arian, naay Orthodox, naay Baptist, naay Katoliko, naay Evangelical. Naay pag-away-away. Ang tambag ni San Pablo, mag-usa kita kang Kristo, maghiusa kita, dili kita mag-away-away. We only have one Lord, one baptism, one body of Christ, dili daghan. Pero karon daghan kanato moingon nga aka na sila dili na Kristohan, dili na maluwas kung dili sila membro sa among simbahan. So pahinumdum lang nga ang pagkakristohanon, ang pagdawat kang Jesus nga imong manluluwas, nagkinahanglan ipakita sa 5 ka paagi. Una, ang pagpakita nga ikaw gyud nagtuo kang Jesus, kung kahibalo ka mo higugma sa Dios, labaw sa tanan butang. Daghan dayon mo ingon nga kalisod sad niya na, labaw nga wala nay mo labaw sa atong kinabuhi gawa sa Dios, maingon sila. Kalisod ba niya na, unsaon naman ako pag uma, unsaon naman ako pag himo og profesyon nako kung mag-alagad ko sa Dios 24/7. Mao na ang number 1 nga kinahanglan nato sabton, nganti buok natong kinabuhi angay ialagad sa Dios. Bisag unsa ang imong trabaho, kung imong gialagad ang Dios, wala ka mag-alagad og tao, nag-alagad ka sa Dios. Kung magtutudlo ka, wala ka magtudlo aron maswelduhan ka, kundi nagtudlo ka aron mahimaya ang Dios. Pinaagi sa imong pagtudlo, pagmatuto sa mga estudyante,
mahimaya ang Dios, makita ang himaya o kaayo o gugma sa Dios. Ikaduha nga kinahanglan naatay pagsalig sa Dios. Matod sa Biblia, without faith you cannot please God. Kung walay pagtuo, bisag unsay imong buhaton, wala kay pagtuo kang Hesus, bisag unsay imong buhaton, dili ka makapahimuot sa Dios. Kay wala kay pagtuo kaniya. Na may mga tao nga mubuhat lag maayo pero wala gihuna-huna nga si Hesus nagluwas kanila. Naghimo lag maayo pero walay pag-acknowledge sa Ginoo sa magbubuhat sa iyang kinabuhi. So we must have trust and faith. Siyempre, ang trust importante sa simbahan because we are an organization of trust. Kung walay pagsalig ang mga membro sulod sa simbahan, maggunob kini kay wala siya'y faith. You cannot please God. God will not bless you if you do not believe. Ikatulo, kinahanglan nato magmutuman. We must obey. Mutuman kita sa mando sa atong Ginoong Hesus. Daghang tao wala pa kabasa sa Biblia gyud, wala pa kahibalo sa Ten Commandments. Gamay ra ang naka-memorize kung unsa ang Ten Commandments. Busa dili gyud sila moingon nga nagiyahan sila sa mga mando sa atong Ginoong Hesus o sa atong Dios sa ilang kinabuhi. Ikaupat, kinahanglan nga isangya ay i-praise and adore. Pagsimba o pagdayig sa Dios, kinahanglan buhaton nato na. No, sa sulod sa atong pamilya, tudluan ang atong mga anak, mga kauban sa pamilya, nga magdayig o magsimba sa Dios. To praise and adore God diha mismo sa atong panimalay aron maanad kita nga ang Dios kanunay kauban nato. Dili nga murag jacket nga imong isulob naa na kay Dios. Dili. Ang pagtuo sa Dios magasugod sa imong pagrespetar sa Dios gikan sa imong pagmata sa kabuntagon hangtod sa imong pagtulog sa gabii. So we must obey and trust the Lord all the time. Ikaupat, mauna ni ang ikalima, ang mauna ang paggamit sa mga gasa nga gihatag kanato. Naay maayo nato mutudlo, naay maayo magwali, naay maayo magdikon, maayo mag counseling, maayo mag pastor, mauna ang atong i-fulfill nga calling. Pangutan-a ang inyong kaugalingon, unsa may tawag sa Ginoo kanako. Basig mo ingon mo nga dili man ko kabalo magwali, dili man kinahanglan. Kung imong matudloan ang imong anak sa gasa sa Dios o sa grasya sa Dios pinaagi kang Hesukristo, mauna na ang imong gasa nga gamiton sa imong mga anak, mga silingan o mga kauban sa imong trabaho. Mauna na ang imong calling. Dili kinahanglan nga magsulob kag ingon ani, magsulob ka og choir gown aron nga mag-alagad ka sa Dios. Not necessary. Ang pag-alagad sa Dios naa sa paggamit sa gasa nga gihatag niya kanato. Boses nato, awit nato, kining tanan gibuhat kita, gitawag kita aron sa pagbuhat. Kay bisan og daghan ng Kristiyano sa kalibutan, daghan gihapon ang wa kasabot ngano nga si Jesus namatay aron dunay kalinaw paghigugmaay sa mga nasod. Wala pa mahuman mga igsoon, mubalik na lang ang Dios. Kinahanglan ta mulihok, kinahanglan ta mo himo sa mando sa pagtawag sa Ginoo sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, o kung dili na mahitabo mahuman ang kalibutan nga wala giyoy maingon nato nga one Lord, one faith, one baptism nga magrespetehanay kita bisan og lahi ang ilang ngalan, mutuo sila kang Hesukristo nga anak sa Dios, igsuon nato na. Mao ni ang atong hagit mga igsuon sa Mission Month
naa ang mga silingan nato, ang mga wala pa kapati sa pulong sa Dios nga atong tudluan, naa pud ang sa atong sulod sa pamilya. Atong himuon ang angay buhaton dinhi kay mas malig-on ang pagtuo sa mga tao nga makakita sila og parehas kang Hesus dinhi sa atong simbahan nga mohigugma, moalagad, mukir og mutabang sa uban. Daghang salamat og hinaot unta nga niini nga bulan sa Agosto magapadayon kita sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesus. Pinaagi sa atong personal evangelism sa mga tao nga gihatag sa Dios na atong tagdon. Daghang salamat. In Malachi 3:10 it says, "Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it." Let's now bring our tithes, offerings, and pledges. Heavenly Father, we glorify and exalt your name. Indeed, Lord, our hearts are full of gratitude and praise. Thank you for your love, mercy, and grace. We thank you also, Lord, for the abundant blessings you have bestowed upon us, despite our imperfections. Today, we bring you our tithes, pledges, and offerings with the faith and hope that you will continue to sustain us with all our daily needs. Accept them as our gift of worship to you, and may you use them for your kingdom and glory. May we always be faithful to you just as you are to us, Lord. This we pray in the mighty name of Jesus. Amen.
Mga igsoon, karon atong saulogon ang sakramento sa balaang panihapon sa Ginoo. Kining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon. Apan kinahanglan nga walay bisan usa nga moambit niining balaang simbolo uban ang kasing-kasing nga dili mahinulsolon o walay pagtuo kang Kristo. Kinasing-kasing namong gidapit kadtong tanan nga nangita kaniya nga mapaubsanon nga moduol sa iyang talad. Salig kamo nga siya nga mianhi sa kalibutan aron muluwas tanan. Dili gayud mo sa likway ni adtong nangita kaniya uban ang kasing-kasing nga mahinulsolon. Busa duol kamo ni ining talad, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay nagkinahanglan kamo. Duol kamo dili aron pagpaila nga matarong kamo, kundili aron sa pagpaila nga kamo kinasing-kasing nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo og nagtinguha nga mahimong tinuod niyang tinun-an. Duol kamo dili tungod kay lig-on kamo, kundili tungod kay huyang kamo. Dili tungod kay takos kamo pagdawat sa langit nung ganti, kundili tungod kay sa inyong kahuyang ug sala nagkinahanglan kamo kanunay sa panabang ug kaluoy sa Dios. Duol kamo dili aron sa pagpadayag sa inyong hunahuna, kundili aron pagsudong sa presensya sa Dios ug magampo sa Espiritu Santo. Atong hinumduman ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ngari kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo kanako kay ako malumo ug mapaubsanon ug makakaplag kamo kapahulayan sa inyong kalag. Atong hinumduman uban ang pagpasalamat nga ang atong Ginoo nagahimo niining balaang panihapon aron buhaton ang walay katapusan nga handumanan sa iyang pagpakamatay alang kanato. Usa kini kapasalig sa iyang walay katapusan nga gugma nga mao ang higot ug nagbugkos kanato uban kaniya ug sa usag-usa kanato ingon nga mga sakop sa iyang lawas. Usa-usab kini kapasalig sa iyang mga saad kanato ug usa ka pagbag-o sa atong pag-alagad kaniya. Pasalig usab kini nga siya mag-uban kanato nga nagtigom dinhi sa iyang ngalan ug pasalig nga siya mubalik gayod. Busa sa mga pamalandong kita sa kadako sa mga kaayuhan nga giandam ni Kristo alang kanato niining pakigambitay karon. Magampo kita nga ang Dios nga Amahan sumala sa kadako sa iyang himaya, magalig-on unta kanato pinaagi sa iyang espiritu aron nga si Kristo magpuyo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Sa ingon tungod kay nakagamot na ang atong gugma, makabaton kita sa gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan unsa ang gilapdon o gitas-on o giladmon sa iyang gugma ug sa pagsabot sa maong gugma nga dili matugkad sa tanang kahibalo aron magapuno kita sa tanang kahupnganan sa Dios. Magampo ta. O among Dios, nasayod ka sa mga tinaguan sa among kasing-kasing. Dili kami takos apan nagsalig kami sa imong grasya ug nagahatag kagahom sa mga huyang. Dawata ang tanan nga nagasimba dinhi karon. Dasiga kadtong nagadayeg kanimo ug ang tanang nakapamati sa imong pulong. Panalangina kining mga simbolo nga simbolo sa imong lawas ug dugo, ang pan ug ang kupa aron magamit sa sagrado nga katuyuan. Sa among pagduol din hiniining sagradong talad sa dumanan nga balaan, ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo
aron nga kahatagan niya kami og bag-ong pananaon og dugang panggahom o gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang gingharian. Mga igsoon, gibuhat kini pinasubay sa sugo sa atong Ginoong Kristo aron sa paghandom kaniya. Nga niadtong gabi nga siya gibudhian, siya mikuha sa pan. Og human sa pagpasalamat, iya kining gipikas-pikas. Og iyang gihatag ngadto sa matinun-an sa pag-ingon. Kini mao nga akong lawas nga gibahin-bahin alang kaninyo. Kaon kamo niini sa akong handumanan. Tapos sa panihapon siya mikuha sa kupa ug sa samang paagi human sa pagpasalamat siya maingon, kini mao ang bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo alang sa kapasayloan sa sala. Inom kamong tanan niini sa akong handumanan. Og nagapadayon sa pagtudlo ang mga tinun-an sa atong Ginoo pinaagi kang Pablo sa pag-ingon, sa matag kaon ninyo nining pan og inom nining kupa, inyong gisangyaw nga ang Dios nagpakatao, mipuyo sa kalibutan, nagkinabuhi nga matarong, gihalad sakripisyo ang iyang kinabuhi sa kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo, namatay, gilubong og nabanhaw, og misaad nga siya mubalik pag-usab. Dalaygon ang Dios sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi alang kanato. Karon andam na ang atong pagsaulog sa balaang panihapon. Lawas ni Kristo alang sa iyang handumanan. Dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa sala.
nagpalipay sa pagpasalamat kanimo, Ginoo, tungod sa imong pagkamaluluyon o kaayo nga among nadawat pinaagi niining balaang pakigambitay. Nagdaig kami kanimo tungod sa imong pasalig nga kami mga sakop sa iglesia, ang lawas sa imong anak o pinaagi sa paglaom mga manununod sa imong gingharian nga dayon. Busa hop nga kami sa imong grasya nga walay pagkubas, aron ang kinabuhi sa among Ginoo makita dinhi sa among kinabuhi ug ang imong gingharian mulambo pinaagi sa tanang maayong buhat nga imong giandam kanamo. Sa ngalan sa among Ginoo, amen. This praise and adoration of your name. Receive our glorification of everything that our Lord has given us, including salvation and fellowship and eternal life and discipleship, which we have offered today in this service. Bless us as we depart from this place, and may we be strong in our love for Jesus Christ our Lord, and in serving Him with all our might and all our hearts.
Now the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace, now and always. Amen.